O unsa man pud hubad aning nataho ta sa Abril 22, Miggy? Oh, kung ikaw nataw sa Abril 22, mapinanggaon ka og pamilya. Ug mangluod ka, maghilom ra ka, dili ka magpasabot. Ug dili sad ka dalo. Ug dako kag plano nga moeskwela ka aron mahatagan og maayong pagkabutang ang imong pamilya. Ug imong plano magtigom unya mogawas ka sa laing nasod. Kay dili man ka makaako nga wala sila'y pagkaon. Ug paningkamot lang jud kay muuswag ka sa imuhang kinabuhi. Ug ayaw padalos-dalos kay basin mainahan apan dili asawa. Mao nay hubad sa imuhang Abril 22. Oh, ayaw kalimot sa pag-like, share and subscribe the videos. Thank you.